Hello guys, ato mi sa SM at bang sa SM papalit mig bugas. Barato ra bugas guys, 20 ang kilo. Nani mo card ha? Basa naman na, abay na. Ninay. Naman. Kebuok mo na ko eh. Busy kasi singkuan. Tulis sa isin guys. Nagwam pag bimip guys. Nabungol na squad. Ini kay soroy no, yawon tay kwarta. Kinsa? Mao na siya ang kuan munisipyo sa Konsolasyon. Kana munisipyo na siya. Dako kay ng munisipyo. Sod kuan na diha dako kayo. Nindot pa jud kay na gabi ni kay musikam na siya. Kanang tanan musikan. Nya di angat pa nga na simbahan. Simbahan na yun. Ana. Simbahan. Yung kayang ulo. Ato mi sa isim guys, at pang guys. May naibaratong bugas dito, tag 20 ra. 20 ang kilo bugas.
makansi gyapon ka kay mo piti man ka. O na ina lang pagtugatong. Pindi mo kung palit ka o daghan. Pero palit ka gamay ra dili pwede. Ako kay na-discount nila awa. SM. Ako kay na-discount. Wala siya SM guys. Sibo, grabe, sumpong. Etaso, barato. Arawan. Araw dia. Wala ka ba naging? Talag to nahan. Wala ka pag-istingingon. Right. Mangutan na ta, uy. Mira, mangutan na pa. Mangutan na ta asa. Down sa SM. Mangutan na ta. Asa din? Asa din bugang? Oh, di tadi abot. Dari deh, so deh dari. Dari deh. Buat ano daw, bibili ka bugas. So, good. Dari oh. Ari lah deh. Bukas ang balik ko. Dari deh. Ah, nindot ta diri oh. Bukas, ma'am. Oh. Nah ya. ₱40 sir, ari ta bayad ni ma'am ha. Yang card dararan dia. Iko ano mo? Ay para sa semana, maka-purchase na Oh. Kada semana. Kuan na sir. Once a week ra ka makapalit. Kedua ra kilo. Di pwede tulo.
Sir, naamang mo diri. Scan. Kuan sa mga Ang uban lagi nakuanan kay way waslay motor. Uy kayo. Ito na tatas barangay ba? Ikuan. Ano ikon sa barangay gani? Putang. Boy man to ang katong pobre pod. Nga, plite ba? Nga, malanganin sa Ani plite is kaya. first of the poor katong listahan ng trade mo gikuhaan ng Oo. mga beneficiaries. Yes, Meaning salamat. kuan yun mga katudyo. Oo. Wala niya tao. Isa bitaw. Ang huwam kay big motor. Isa gyud ko nga. Sagdi lang kay basin sa sunod Sa- nabaligyan na natong 5 kilos dahil manamon tayo gipak nga 5 kilos dahil. Pero ini At yan. One week. Di baliw ko ato di. Kakawasara mo ka pa. O, sunod semana na sa tang palit. Di ba? Oh, tiyo. Laluya sad sa kanang walay motor chung no. Sud na diet chung. Di na masud. Di na masud. Sa kanong agan naman na yun. Bag-ulag ilang kuan. Ay, lagi Rael. Kat-kat na. Uwi na mi, uli na mi, nakapalit na mi bugas. Oo. Asa ka? Suko lagi to. Naisi, maisi. Hindi kami palit ay bugas at bang. Ano sa mga patot ini? Ha? Kung di mo Peter. Unsa? Patot ini. Lakaw na noon. Ha? Ubiiro. Lakaw mo kay. Ay man. Cebu Home and init kay uy. Oh. Eh, wanik ko si Jan o Rael. Kipak. Ha? Nani hapit pincho paliton. Ara rami dire ay. Akong bana rin masod isugo siya siyang apo. Ay dili oy, yawan mo eh. Dire. Huwag dire, giro sa gada. Are. jadi ramang kado. Wai ini. Wai ini.